paagi sa imo santo sa pagkasakit sa pagkamatay uban sa mga kasakit nga mapait sa iyang santo nga inahan ang mahal na Birhen Maria ug dunggon kami sa Dios sinon mong kaambo nga mabuhi ug magahari sa walay katapusan. Amen. Manuluyon o yamot nga Jesus sa nawa sa imong mga utang kalab ni Richard nga binunyagan karon nga patay ni siya ug tungod kaniya namatay ka ug gisakit ka sa krus. Jesus ko tong atong daghanan nga singot ug dugo nga bisingot mo dito sa huerto. Jesus ko tong sa pagtampaling sa imong halangdon nga naong. Jesus ko tungod sa mabangis ka paghampak kanimo. Jesus ko tungod sa pagpurong-purong kanimo sa maidlot nga tunog. Jesus ko tungod sa pagpasal mo sa krus sa dalan sa kapaitan. Jesus ko tungod sa imong santos nga naong manapon sa dugo nga gilarawan mo sa panyo ni Veronica. Jesus ko tungod sa bisti mo nga napulot sa dugo nga sa dakong kapintas binugo kanimo sa mga tampalasan. Jesus ko tungod sa imong santos nga lawas nga bilansang sa krus. Jesus ko tungod sa imong santos